Maayong gabi sa tanan. Maayong gabi mga kauban pastors. Maayong gabi sa atong pianista usab. Kita malipayon kaayo nga nagakatipok online alang sa ato ang pagsimba kaniya in this middle of the week. Second Wednesday sa bulan sa Marso. Ug nagapadayon kita magahisgot mahitungod sa atong fifth article sa Statement of Faith. Og usab ato kining gisigon sa atong selebrasyon sa Lent. Ania na kami andam na alang sa among paghatag sa mga pamalandong og nagahagit usab kami kaninyo na you can always share your reflections sa comment section below. Alang sa atong pagsugod atong awiton ng ato ang opening hymn. Let us pray. Gracious and loving God, we thank you for this wonderful evening that you have given to us. In this middle of the week, we thank you for giving us the opportunity to worship you, to reflect on who you are as our loving, merciful, and compassionate God who created us and loved us as your children. We thank you, dear God, for giving us this time to say our thanksgiving, our praises for all the wonderful blessings that you continue to pour into our lives. And so we pray that you will be with us now for our midweek prayer service. Use our hearts and our minds to reflect on your greatness and love. All this we pray in Christ's wonderful name. Amen. Ang atong patukuranan sa atong panagsimba o sa atong pamalandong o isgutanan karon kagabion makutlo gikan sa sinulat ni Lucas Kapitulo 18
bersikulo 18 ngadto sa 30. Kini nagkanayon, usa ka pangulo sa mga Hudiyo nangutana kaniya, maayong magtutudlo, unsa may akong buhaton or madawat ko ang kinabuhing dayon? Si Jesus nangutana kaniya, nganong gitawag mo man ako nga maayo? Wala may maayo gawas lamang sa Dios. Nasayod ka sa kasuguan. Ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw pagsaksig bakak. Taura ang imong amahan o ginahan. Ang tao mitubag, ituman ko na kining tanan mga sugo, sukad pa sa akong pagkabatanon. Sa pagkadugog ni Jesus nini, iyang gingnan ng dato, usa pa kabutang nga kinahanglan mong buhaton. Ibaligya ang tanan mong katigayunan o gihatag ang halin ngadto sa mga kagubos o makabaton kag bahandi dito sa langit, unya balik og sunod kanako. Apan sa pagkadungog sa tao niini, nasubo siya pagayo tungod kay dato man siya kayo. Nakita ni Jesus nga nasubo ang tao, busta mingon siya. Pagkalisod gayod, alang niya itong daghan og bahandi sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Masayon pa sa usa ka kamilyo ang paglusot sa lungag sa dagom kaysa usa ka dato pagsulod sa gingharian sa Dios. Ang nakadungog nini nangutana, kung mao kana, kinsa raman diay ang maluwas? Mitubag si Jesus, ang dili mahimo sa tao, mahimo sa Dios. Unya mingon si Pedro, di man ni baya nga gibiyaan namo ang among panimalay aron pagsunod kanimo. Ug si Jesus mingon kanila, tinuod ka na, ug sultihan ko kamo nini nga bisan kinsa ang mobiya sa iyang puloy-anan o asawa o mga igsoon o mga ginikanan o mga anak tungod sa gingharian sa Dios, makadawat og daghan pang mga panalangin niining panahon na o kinabuhing dayon sa maabot nga panahon. Dini natapos ang pagbasa sa atong balaang kasulatan. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Maayong gabi kanatong tanan mga igsuon, maayong gabi usab sa atong mga kauban nga mga pastors. Ania na usab kita karon alang sa atong mapadayunon nga pagpamalandong ug pagtuon diha sa atong pagsabot sa ato ang pagsaysay sa pagtuo sa pag-ila diha sa gingharian sa Dios, no? Karon nga kagabhion ang atong hisgutanan mao ang pag-ila diha sa gingharian sa Dios diin ang gugma, ang gahom sa gugma sa Ginoo magapabilin, no? Diha sa gibasa ni Pastor Nelson kaganina nga teksto gikan sa sinulat sa Lucas kapitulo 18, adunay usa ka dato nga tawo nga naningkamot sa pagpangandam sa iyahang kaugalingon. Nagkuan siya, ipon siya sa iyahang mga bahandi kay alang kaniya mao kini ang makahatag kaniya og kasiguruhan sa hayahay nga kinabuhi. Apan nasubo siya sa dihang giignan siya ni Jesus nga ibaligya ang imuhang kabtangan ug ipanghatag ngadto sa mga nanginahanglan, no? Masabtan nato ang pagbati sa usa ka tawo nga lisod alang kaniya nganong iyang ipanghatag ang iyahang mga kabtangan. Tungod kay dili pod sayon ang iyang kasinatian sa pagpaningkamot nga ma-acquire kato niya, matigom kato niya tanan nga mga bahandi. Apan makita nato diha sa sugilanon nga ang rason sa tao nganong dili niya mag-give up ang iyahang mga kabtangan tungod kay nahigugma siya diha sa iyahang gahom o diha sa seguridad sa iyahang kinabuhi nga gidala sa iyahang mga bahandi nga natigom, no? The love for power and security, no? Lisod kaayo alang kaniya kung huna-hunaon nimo, kung ako kaning ihatag ang akong mga bahandi, walay mabilin kanako, no? Ilhon pa baka ko niining
katilingban diin ako ipahimutang. Kay basin og tinahod kay siya sa iyahang katilingban tungod kay daghan siya bahandi. No? Mao po na ang mga kahimtangan sa atong panahon karon nga kung kwartahan kaayo, lahi pod ang pagtagad sa mga tao diha sa usa ka tawo nga economically advanced diha sa society. No? Ako lang makitaan, kana lang bitaw kanang musulod day ta og mga subdivision, kanang magsuroy ta na atay mga Bible studies nga musulod tag subdivision. Kung ang imong sakyanan, kaya ang mga subdivision naman na sila yung mga guard. Kung ang imong mga sakyanan, katong crosswind, katong gakurus-kurus lang ang hangin ba, kay dili aircon, dayon dili na model sa karon nga panahon. Wala lang, dili ra ka i-notice sa guard. Mulabay lang ka sa gate, wala ra gyud. Muyango ra ang guard. Pero kung magsakay galing ang moabot galing ang mahalon nga sakyanan, dayon bag-o kaayo nga modelo, sinaw pa kaayo, pag abot sa guardhouse, mutindog ang gwardya, musaludo. No? Makita nato nga ang kaning wealth, no? Diri sa kalibutan kung ang usa ka tawo adunay daghang bahandi, lahi gayud ang pagtahod nga ihatag diha sa mga tawo sa katilingban. So probably mao nang lisod kaayo sa usa ka tawo nga i-give up ang iyahang bahandi tungod kay na-enjoy niya ang iyahang power o nakita niya nga ang iyang security sa kinabuhi naa diha sa iyahang mga bahandi. So dili layo nga kigambit kanato sa atong pagpamalandong karon nga sabto nat kung makita nato ang usa ka tawhanon nga kinaiyahan, dili nato lisod makita nga ang tendensiya sa tao kung doon na siya'y bahandi, dili layo kaniya nga mahigugma siya diha sa gahom o sa seguridad nga iyahang naangkon sa iyahang naabot gikan sa iyahang daghan nga mga bahandi. Apan si Jesus sa iyahang mga pagtulunan alang kanato diha sa kasinatian niining usa ka dato nga tawo, no? Gipadayag sa Dios nga ang bahandi dili kini mao ang hulagway diha sa gingharian sa Dios. Ang esensya sa kinabuhi diha sa gingharian sa Dios mao ang gahom sa gugma. Dili ang gugma sa gahom. No? It is not about the love of power, but about the power of love. Okay. Meaning, diha sa gingharian sa Dios, ang tinuod nga mensahe ug fulfillment alang kanato, matagbo nato diha sa atong willingness sa pagpakigambit kung unsay anaa kanato ipakigambit ngadto sa adunay nanginahanglan. Mao nga gisugo ni Jesus ang usa ka bahindihanon nga tawo nga ang imuhang kabtangan ipanghatag ngadto sa nanginahanglan. Tungod kay ang kinabuhi mahimo lamang kini ang mensahe sa kinabuhi mao ang pagpakigambit kung unsay gigasa sa Dios kanato. Kanang willingness mao kana ang pagpadayag sa atoang gugma sa pagtuman diha sa kabubuton sa Ginoo, no? Kay kung moingon kita og love for power and security, mao kini ang makaguba sa kinabuhi. Kay dili kini siya mao ang kabubuton sa Dios. Dili kini mao ang hulagway sa gingharian sa Dios. Ang gingharian sa Dios nagahulagway diha sa gahom sa gugma nga gipakigambit ngadto sa iyahang mga katawhan. The fullness of life is not about thinking that we have everything and we say, I am okay, I am prepared, I am secured. Kundili ang fullness of life masinati nato diha sa pag-empty sa atong kaugalingon alang sa gugma nga gipadayag sa Ginoo.
no? Kanang moing kitag emptying of ourselves, ang paghubo sa atong kaugalingon diha sa atong mga selfish desires, ug paglantaw sa ato ang kaugalingon nga kita ang sentro diha sa kinabuhi. Dili kini siya mao ang buot ipasabot sa Ginoo nga masinati nato ang gingharian sa Dios. Ang pagsinati sa gingharian sa Dios mao ang pagkinabuhi nga nagaila kita diha sa gahom sa gugma sa Ginoo nganha sa atong mga kinabuhi. Nga sa atong pagkinabuhi mapainubsanon kita nga magapakig-ambit niini nga gugma sa Ginoo nga nagahatag kanato sa kinabuhi. Atong paminawon ang atong mga kauban nga mga pastor sa ilahang pamalandong mahitungod aning hulagway sa gingharian sa Dios diin ang gugma nagapabilin alang kanato. Nakoy may gabi sa tanan. Nakoy ninunduman nga usa ka istorya which is true to life ni. Literally gilimtan niya iyang kagalingon. Kung nakabalo mo sa istorya ni Saint Agustin, usa kini siya kaanak sa milyonaryo o sapian kayo nga pamilya. Literal kayo ang iyang pagsabot sa ibaligya ang tanan nimong bahandi ug ihatag sa mga pobre ug sunod kanako. Literally ang iyang gibuhat gikuha niya ang bahin sa iyang pamilya unya iya kining gibaligya ug iyang gipanghatag pod sa mga kabus kay sa iyang na-experience sa iyang paglakaw nakita niya nga daghan kayo kabus nga naa sa daplin sa dalan. So what he did was pag-iikuan niya iyang bahin dayon ang bahin iyang gipamaligya o iyang ipanghatag niya dito sa kabus o bisan na sa iyang mga sapot ganing gipauli siya nga wala na siya sa nina, wala na siya sapot. Tingali dili pod na siguro atong pagsabot karon unsa magiday nang ibaligya ang tanan para ihatag nimo sa pobre. Meaning mura ba og kinahanglan di ay karong panahon na kung aduna kay eksaktong bahandi, you should share what you have. Not necessarily gid nga hugtong gina nimo tanan. So the more nga naay kay ipakig-ambit ngadto sa mga nawad-an or mga kabus, the more nga ihatag po sa Ginoo sa imong gikinahanglan tungod kay ihatag man nimo para sa ila. So dilimtan nimo nang gitawag nila og kanang the love of power. Kay kanagay mo ingani kag naa na kay gugma sa gahom, then naagi tendensya na nga ang kwarta mahimo na nimong Ginoo, then it will become your God, then nanakay guns, nanadayon kay guns, and you become very abusive sa mga tao nga labi na sa mga gidaog-daog o mga kabos. But if you have that power of love, then sama sa giingon ni Hesukristo, mahimo kang mahinatagon ngadto kanila. That is why kanang ang atong pagkasapian dili man dautan. Kung sapian ka karon, wala gid dautan ana kung imo nang gipakigbahin ang imong pagkasapian. Not siguro literally nga literal nga sapian ka sa wealth, mas may ipakigbahin. Maybe sapian ka sa imong gugma, then ipakigbahin po ni imong gugma. Kung sapian ka sa kaalam, ipakigbahin sa katawhan nga wala niini. Tungod kay ingon pa nila ang kinabuhing madagayaon ato lamang ng masinati kung kita mismo makabalo sa pagkinabuhi nga minobsanon, magkinabuhi uban sa Ginoo o makabalo kita sa atong ipakig-ambit ngadto sa katawhan
og limta nato atong kaugalingon. In panilag, we have to empty ourselves so that we may able to follow our God through Jesus Christ. So, mao nang sa tanan natong buluhaton, dapat unta ang gugmagoy mudaog niining kalibutan, niining atong kinabuhi nga gihatag kanato sa Ginoo. Aron kita usab nga mahimong kabahin sa gingharian sa Dios, ato na siyang masinati o ato mapasinati ngadto sa katawhan ng inahanglan niining gugma. Kay hantod karon ang mga katawhan literally wa siguro sila nakasinati pa sa gugma gikan kanimo o gikan usab sa atong mga katawhan nga adunay abundansya sa kinabuhi. So ipakigambit nato ang atong mga katagayunan ngadto sa mga katawhan nga kabus ug timawa dinhi sa katilingban ug mosunod kita kang Kristo. Mayong gabi sa tanan. Ang akong pagpakigbahin adto ko sa practical nga side sa paghigugma. Daghan man tang balde sa balay, di ba? Og sige na tang makakita og mga balde. Pero unsay mahitabo kung ang atong balde naa say gamay nga liki, no? Kung isalod nato gamito naa sa ilalom sa faucet ang balde, hulog sige ang tubig pero di gina siya mapuno kay muawas man kay naa may leaking. Sama sa kinabuhi bisan patingali og abunda, no, daghan kay itang mga resources, pero kung naay liki sa atong mga kinabuhi, murag gyud tag maluya, no, naagyoy panahon nga ma-down ta. Og panalitan bibo kay atong palibot, pero kung naay liki sa atong kinabuhi, murag gyud tag mubatig kamingaw. Kada usa kanato naglong sa gugma, pero nausab kitay kapasidad sa gugma mo. Itong gi-explain ni Pastor Sunny nga kung unsay anaa ka nato ato kanang ipakigbahin tungod kay ang gugma pwedeng pausab, makapa-move sa usa ka bukid, no? I mean, ang gugma pwede siyang makahimo og kabag-uhan, makadasig, makahatag og kalipay. Karong panahon sa pandemic, daghang mga tao ang nangaguol. Kita, no, nagkalisod. Pero tungod sa gugma sa Ginoo, nakalahutay kita hangtod karon nga adlaw. Og sa samang paagi tungod kay ang atong Dios gugma man, hinaot nga unsay anaa kanato ato kanang ipakigbahin. So, unsay pwede natong ipakigbahin? No? Adto ta sa ginagmay nga practical nga side, usa kini katambag sa usa ka magsusulat, matud pa nga kung ang atong mga kaila, atong mga higala na ay online nga business, bason pwede natong sulayan nga bisag kasa or kaduha makakuha tag items gikan kanila. Bisan ang atong ginagmay nga pag-purchase sa ila ang baligya, makapadasig na nila sa pagpadayon, pagpaningkamot, taliwala ning panahon sa pandemic. Halos tanan kanato gustong mo survive, no? Ang mga panginhanglan nun kinahanglang ma-address, no? So panalitan kung ang atong mga kauban nakabaluta nga na maligyag karne, basin pwede makapalit pud tag bisag pipila lang ka kilo nga karne, no? Ang ato ang pagsuporta pinaagi sa patronize, no, pagsuporta sa atong mga higala, usan na kadakoy ekspresyon sa atong gugma kanila nga in a way mainta padayon sa imong pagpaningkamot o na ako padayon nga magasuporta og magaampo kanimo. So hinaot nga bisan ni ining simple nga mga pamaagi sa paglantaw sa atong mga kauban, hinaot mapadayag nato ang atong gugma pinaagi sa pagsuporta sa unsay makatabang kanila, ilabi na sa ekonomikal o financial nga bahin, no? O ako ning tapuson, although naa naman gyud sa ato ang consciousness nga mutabang, no? I don't know kung mo agree mo usan ni kapanultihon maingon nga halos kada usa nato gustong mausab ang atong palibot. Pero daghan ang nalimot
sa pagtabang sa ato ang mga ginikanan diha sa panimalay. I don't know. Daghan na siyang gidalang meaning panultihon nga usahay daghantang damgo, daghantang natay desire, dinagko, pero usahay malimot ta sa mga ginagmay ilabi na duol diha sulod sa atong panimalay. Nalimot ta, gusto tang mahigugma sa uban, pero usahay malimta nato paghigugma, pagpakita sa suporta, pagatiman ang naa sulod sa atong pamilya. Sila usab nagkinahanglan sa gugma sama kanato. Hinaot nga magpuyo kita diya sa gugma tungod kay ang atong Dios puno man sa gugma alang kanato. Isip mga Kristohanon, kinahanglan gayud nga careful ta sa paglantaw kung where do our love go? No, where does our love go? No, okay. In connection sa katong gi-share ni Pastor Vera about love for power, no, kawitang although we saying it's love, but it's more about atong human selfish desire, no. So it becomes a desire for power. So it's not love in the sense, no, but makabantay man tanang sa Bible gigamit yang the love of money is the root of all evil. No, so the love of money to point out nga sometimes human as we are, tungod kay incomplete or imperfect ang atong love, we thought that love to nato, but it's actually our human selfish desire to own something. No, so if love dwells in our hearts, it has a different effect yun sa atong pagkinabuhi. In fact, Christ light will shine upon our lives. So when we say nga Christ light shine upon our lives, it doesn't actually mean gihapon nga puro na blessings ang atong ma-receive sa atong kinabuhi in the sense nga marabitaw tag mo prosper ta in all aspects of life. Let's say material aspect, mo prosper ta sa tanan, mo sikat ta or whatever, no? When Christ light shines in our lives, we still experience the same kind of pain and suffering as others do. But the pain and suffering that we experience are always lighter. Kaya we know nga we are not the only ones. We are not the only ones. We are not alone. No, God is with us, journeying with us. So we don't see them as problems anymore. We don't see them as kanang suffering or pain. So perhaps atong perspective about pain and suffering and even kaning kaning kawadon, dili na nato siya ginalantaw as problema sa atong kinabuhi. Now, in this manner, kay kanang bitong kita sa atong life dani sa kalibutan, sa atong nasabtan, muskwila ta, naningkamot ang muskwila, mo graduate ta, we look for work so that we can earn our own money. But life doesn't stop there, no? So after earning money, what then? What then is life all about? So it has to transcend somehow or somewhere. And diha na dayon nga mo transcend ta if the power of love is in us, no? So instead of focusing on earning money, desiring money, mupadulong atong attention sa loving service. What we do is not about earning or receiving anything in return or nga mahatagan ta o greater compensation, but what we do now is out of love. Now, if we do it out of love, we don't necessarily receive any compensation. We don't receive any praises, acknowledgement, recognition. But para kanato, dili na pod siya importante. Kay matud pa sa gingon ni Reverend Luna Dingayan nga to be powerful, therefore,
is to be powerless. Mao na ang ato ang pagkakristohanon. We don't have to be in a position. We don't have to be in a powerful, unsa ba, kung sa organization or position for us to show love. We can just be who we are and still show love for God and others. Thank you sa atong mga pamalandong nga nakabot karon nga kagabhion, no? So from the story in Luke chapter 18 where when a disciple asks, how do we inherit eternal life, diba? So this is not about literal understanding of selling our possessions, but it is about taking the message of emptying ourselves for the love of power and security, and having the willingness to share to others what we have. And let us make it clear that being rich is not a sin, but putting love to our wealth makes it. So, love is the central message sa teachings ni Jesus Christ, no? So, mao kini ang ato ang hinumduman kanunay. Nga diha sa ato ang pagkinabuhi sa matag adlaw, atong mapadayag ang pagpahulagway sa gahom sa gugma diha sa ato ang pakigrelasyon sa matag usa, sa atong pakigdugtong diha sa tibuok kabuhatan sa Dios, ingon man sa atong pagpangalagad sa atong Ginoo nga magaserbisyo kita kanunay tungod kay buhat kini sa gugma diha sa pagpangalagad ug atong pagpadayag sa ato ang pagsimba sa ato ang gamhanan nga Dios. Padayon kita og atong awiton mga igsuon ang atong katapusan nga himno.
Salamat o Dios sa pagpahinumdom kanamo sa imong dakong gugma nga dili kami mahisama ni adtong dato nga milakaw nga masulubon. Sa amo ang tawhanon nga pagsabot o Dios, posible nga aduna siya dakong garbo sa iyang kaugalingon tungod kay iyang nakita nga tungod sa iyang kaugalingong pagpaningkamot na acquire siya og daghang bahandi nga bisan pa magbatan-on pa siya nahimo na siyang sikat nga pangulo anaa sa posisyon. Pero salamat sa pagpahinumdom kaniya nga ang seguridad wala diha makita sa imo ang gahom kundili diha nagarilay sa imo ang grasya ug kaluoy. Salamat o Dios sa pagpahinumdom nga ang amo ang naabot sa kinabuhi dili tungod sa amo ang kaugalingong katakos ug dili lamang sa among kaugalingong interest kundili pag-abri sa among kaugalingon aron makita ang panginahanglan sa ubang katawhan nga ang amo ang naangkon among ipakigbahin sa uban tungod kay niini nga paagi dili mawala ang esensya. Salamat o Dios sa pagpahinumdom kanamo sa imong dakong gugma dili lamang sa among kaugalingon kundili alang usab sa among isig katawo. Salamat o Dios niining kagabion nga dili kinahanglan kaming anaa sa posisyon aron makapadayon sa paghigugma kundili sa bisan ginagmay ug sa bisan unsang paagi sa bisan unsang oras og higayon pwede kaming makapadayag sa gugma nga gikan kanimo ug among iluhon nga kini dili tungod kanamo kundili tungod sa imong dakong gugma nga mooy nakapausab nakatransform sa among hunahuna og pagbati. Hinaut o Dios nga sa amo ang pagpadayon sa kinabuhi dinhi sa kalibutan mapuno ang amo ang mga kaugalingon sa gugma og hinaot nga kung kinsa ang adunay panginahanglanon amo kining mahatagan sa gugma nga gikan kanimo. Hinaot o Dios nga padayon namong ilhon nga ang among mga kinabuhi adunay purpose og ang imo ang katuyuan mao ang pagpadayon sa gugma nga imong gipasa sa among panahon karon. Hinaot nga ang amo ang nadunggan karon makahatag og dugang kadasig sa pagpadayon sa imong gugma dinhi sa kalibutan. Panalangin ni o Dios ang amo ang pagpangatulog karon og salamat sa milabayng pipila ka mga oras nga among nahimo ang mga butang nga nakahatag kanamo og meaning nakahatag kanamo sa kalipay. Og salamat ni ini nga adlaw nga imo ang gihatag kanamo og hinaot nga nahimuot ka sa amo ang mga kinabuhi o Dios. Kini ang amo nga pagampo, pagpasalamat sa ngalan samahan, anak ug Espiritu Santo. Amen. Dalaygo ng Dios alang sa atong pagsimba karon og daghang salamat sa inyong pakigduyog sa atong pagsimba. Let love or God's love prevail in everything that we do in life. Alang sa atong next midweek prayer service atong pagahisgutan ang where justice prevails. So kindly read in advance from the Gospel according to Luke chapter 6 verses 20 to 36. Luke chapter 6 verses 20 to 36. Mayang gabi sa tanan and may God continue to bless us all.